Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si LV. Salipan ako sugtan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. It's not goodbye. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, LV. Jerry. Mao nang tinuod. Nakagusto ko nimo. May chance ka ako? Maglisod pa man ko pagtubag, anak, Jer. Uy, pwede hatagan sa kung kayon sa pagkunahon na? Okay, Ravi. Huwag man sa kumagdali. Makapaabot ako hangtod kanu sa kamaluoy na ako. Asus! Atik-atik sa kada. Nga nang wa man ko na nimo sugtan si Jerry nga may gusto man kaniya? Wa lang. Nga man lagi ko no. Basta lang, basta. Gusto lang kong mahibaw kung tinuod ba gid ning iya nako. Di, taod-taod naman ganito nga nanguyab ko nimo. Huwag ka maluoy na ako. Sa tinuod lang, Jer. Naluoy naman ko nimo. Masay buot mo mangipasabot. Ako na kang gisugot, Jer. Tinuod eh? O lagi, uyab na ta. Salamat kay Biha nga imo naging kong gisugot. Basta isaad na ko, Jer. Nga dili ko nimo pasakitan. O LV, ako rin saad nimo. Uyab na din mo ni Jerry, V? Oh, Joseph, ngano di ay? Oh, walang. Swerte kasi nga ikaw ang iyong nahimong uyab. Joseph. Naibaw ko eh. Dugay na kayo nang nakagusto niyo si Joseph. Ha? Pag-sure, uy. Bitaw. Dugay naman kung nakabantay anak niya ba? Nga mututok niyo mo. Pero, wa siya swerte kay kita may nagkauyab. Maog yun. Ay, salamat. Domingo na gid ugma. Makarelax na gid ko. Ay, nanawag pa si Jerry. Hello, Jer. Hey, ugma pa, Domingo man. Ano ka sa inyo, ha? Nga naman? Manuroy ta. Kay kapay isig trabaho, uy. Niya, watay lingaw-lingaw. Ah, sige, ikaw. Agad ako nimo. Ako na kang anaon sa inyo, ugma. Okay. Ah, sige, sige. Magpaabot ko nimo. Unsa man, nalingaw ra ka sa tong pagpanuroy, gang? Gang? Nakalitan ko nimo da, nagang ka nako. Ganahan ko mutawag nimo gang. Onya, unsa man akong itawag nimo? Gong. Kasipat sa akong pinangga. Ay, sa lang gong. Eh. Gang na lang. Ah, sige, sige, gang na lang. Ay, sige na, ito na na. Maulit na ta. Gang, pinakog mamahuli ta. Nanood man lagi ta ining kwarto. Love ko nimo dili. Sugo na pangutan na. Uy, masugot ka ko nimo kun dili pa ta ka love. Nasa ato pa. Musugot ka sa gusto na kumahitabo. Gang. Di na to mga bata, gang. Naibaw na ka sa akong gusto. Jerry. Gang, I love you. Gang. I love you. Gang. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? May nahitabo na ninyo ni Jerry? Wala kita eh. Oo, agad na makapukong sa mong kaugalingon. Unya! Unsa ko naman ako mamaptos ka? Simba ko sa taon day. Uy, ipakuandam na mahimong inahan. Na, pag-ampo lang yun day nga dili ka mamabtos. Kumusta man ka, gang? Okay naman, gang. Ako, anday, gang. Manangit ko nimo ba? Manangit noon sa? Muadto ko Cebu. Ha? Nga naman, gang. Ato na ko i-assign sa among labaw, gang. Ato sa Cebu. No. Kung mao na, malayo dahil ka na ako. Sige lang, good. Antos-antos lang sa tini, okay? Usar mo sa ko ka tuig ito ba? Nga, basta mangita kaglain dito, ha? Hindi ka na may tabo, no? Kay love, takay ka. Basta, ha? O lagi, promise. Promise kina na ko ni Magang. Ug ikaw sa ba? Ay pangitaglain ha. Paabot ang akong pagbalik, okay? O Gang, magpaabot ko sa imong pagbalik. Mao di ang gool kay nang naong nimo, kay gibiyaan ay kas imong gang. O lagi day uy. Unsaon gibalhin man siya sa Cebu. Ay, mingaw man sa dinig kung malayo nimo ang tawo nga imong gimahal. Mingaw gid na day. Ah, pagtawag lang mo day. Aron sad ba mawa sad inyong kamingaw? Hello, gang. Kumusta man ka diha? Okay ra. Wa kami ngawan ako. May pangutana pa ba na? Mingaw uy. Sabi mo, parehas kita gibati eh. Parehas kita. Mingaw, nasakay ko nimo. Sige lang nga, antos-antos lang una ta. Kaya kung mahuman ako diri, mubalik na ko diha. Ug magminyo na dahil ta. Sige gang, paaboton gid ako ang imong pagpalit. Amping diha. Ikaw sad, amping permi. I love you, gang. I love you too, gang. Naunsa man ni si Jerry? Wala man kay chat na ako. Kung akong chatan, di mo reply. Ano man ni siya? Day, na ako'y balita nimo. Ayaw lang kalain ha. Unsa man na, Day? May lain namang uyab si Jerry dito sa Cebu. Ha? Saba ka diho, uy. Diin ka na balita agad. Ani manggod ni. Niabot man gud ako igagaw gikan sa Cebu. Og iya ko nung nakitaan si Jerry dito. Nga may kaobang babae og sweet kuno kaayo sila. Unsa? Kuan, kining... Sulti lang ko sa tinuod. Tug-an lang ko. May lain ka ng uyab diha sa Cebu. O, gang. Ug selo ako, gang. Napasa ako sa itong relasyon. Kano imo man gibuhat ako, Jer? Abi ba na ako, mahal ko nimo? Yes, mahal kita, gang. Mahal? May mahal ba dahil nga makahimo ka sa pagluib? Nadalang ko sa akong mga kauban din sa trabaho, gang. Hangtod nga, nakasa ako sa usan ako kakauban ug maglisod ako sa pagbiya sa maong babae, gang. Kaya gibaharan ko sa imong igsuong lalaki nga patyon ko kung akong biyaan si Irish. Unsa? Pasaylo ako, gang. Igo na. Di na ko maminaw ang imong katarungan. Pag-ayo-ayo na lang sa imong kinabuhi diha. Kumusta naman ka, Day? Okay, okay na ako gamay, Day. Kinahanglan kong move on. Di maayo nga masiw ko na huna ni Jerry. Eh, kay nana ba siya ilain? Sakto gyud ka, Day. Alkansi ka kung magsige ka guol-guol diha. Niya si Jerry, malipayo na sa bag-o niyang uyab, di ba? Correct. Mao gyud. Ay, tuod di ay. Nangumusta dito si Joseph ni mo, Day, uy. Ha? Nakabalita ko nga, wala mo ni Jerry. Kay may lain naman din siyang uyab. Basig mahimo na kong musuod sa imong kinabuhi. Joseph. Ang tinuod, V. Sa una pa mo ko nakagusto nimo. Pero ako'y nahimo kay uyab naman mo si Jerry. Pero karon nga wa na mo. Mahimo ba o hatagan ko nimo higayon nga higugmaon ka? Sorry, Joseph, ha? Pero higala na gid akong pagtan-aw nimo. Ug anay laing pa. Oh, Elvie. O ako'y ikasaway nimo kay buotan ka. Pero unsaon man gud wa ko'y pagbati nimo. Sorry gid kaayo. Okay ra. Okay ra, V. Dili ko mamugos sa babae nga way gusto na ko. Nagsabot ako nimo. Salamat, Joseph. Naunsa man ko. Pila naman ang takabuhan nga napabuwag ni Jerry pero nganong hangtod karon siya pa man gid ang niasa kong kasing-kasing. Ngano man niya? Oh. Si Jerry ning chat. Kumusta ka? Kimingaw na ko nimo. Kinuha ko. Nireact ang akong kasing-kasing sa iyang chat. Nanuwag kita iya. Bahala na. Ako lang sa tubakon. Hello? Kumusta naman ka? Okay ra. Okay ra ko. Wa kami nga nako. Mahimo ba, Jerry? Gibingaw na ko nimo, Gang. Mahimo ba ay ako tawag og Gang? Masabot ka masakitan ko. Ikaw pagyapon ang akong gimahal. Ikaw pagyapon ang nias kong kasing-kasing. Kalimtin ako kay minyo na ka. Wa pa mi makasal. Ug mahigayon pa nga magkabalik ta. Jerry! Nakig-uban ko daing babae pero ikaw pagyapon ang niya pirmis akong nahunagan. Ug nangandoy gid ko nga magkita ta pag-usab. Ug mahagkan ug magkakusti ka pagbalik. Jerry! Kiss your lips again. To feel the touch of his fingers. No place to belong. Ang kuno nako nga hangtod karon, mahal pa nako si Jerry. Ug panahon na lang ang magbuot kung aboto mi pagbalik sa among daan. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ko mga higalan kaagi ni LV nga taga Toboso, Negros Oriental. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga regaluhan, "It's Not Goodbye." Until we say we next. Tatak RMN.